guys. Doon ay isda hinatag sa mo ang igsuon guys. Gabi man lagi. Amo lang maning unon guys para sa buntag. Daghang taga sila isda karong gabi una kay nakapanghatag man. Kasing-kasing ko pasalamat sa akong igsuon guys nga si Sinyang og si Junior sa ilang paghatag og isda. Salamat kaayo. Ang gihinluan na ni guys, oh. Ano na siyang gihinluan kay ano naman ni siyang ununan. Ini tatag suka. A few moments later. Sayo sa buntag guys, pag mata nako, may nakita nako ning sa among gawas guys. Mapay pagsubang sa adlaw. Mapay pagitid sa haring adlaw guys. Sa pagtuo guys yung garong adlaw, arag yung inita. So manginaw ta guys, ug wa joy dag-om. Ug manghinaw ta guys nga mopadayon ni ang iyahang paglinaw kay tuwa ra ba sila si Bert na nagat, kauban ni Alex. Ang reklamo ros mga mananagat guys, aran jud kunong suga. Ingon ka ni ana kung magkadako ang buwan, sug or kaudto, o kasabot sa buwan ron guys. Basta kay mura kunog sa pa ang dagat karon arang ba suga. Murag apiki sa panagatong karong mga panahon na guys. Ampo lamang ta og makaisda-isda sila karon. Nakita na ninyo ng dag-om guys. Ano ba na? Ang harag ana padung di adto, ang hangin ana guys bali kabunghan. Ari. Mao ni kabunghan guys nga hangin. Og agdire moy amihan. Diari maoy habagatan. So ang kabunghan gikan are kay gaharag agkuan hangin. Mao na siya ang silahi sa kabunghan guys. Ting kabunghan nagajud ang panahon. So human aning kabunghan guys nga hangin. Amo puli na sa di madugay ang habagat. Mo na po na imong gikagulan sa mga mananagat guys kay bitay luwag jud. Mabitay ang among luwag kay gumikan kay di na pud mi kapanagat o panahon sa ting habagat. Magbugno pa ang habagat og ang kabungan ani guys og asa joy powerful nila. Mo nang ang manapos jud pod sa kadugayan kining kabunghan mo na puy muhaon kay iyang time naron kabunghan. Pero pag abot pod sa ting habagat kuan na pod ang habagat og ang kabunghan magfight na pod. So mudaog na pod si habagat, mao nang ting habagat na pod. Aduna na ni dunggo nga mananagat guys. Kana akong anak nga si Alvin. Atong tanawon guys, og unsay iya ang mahimo ani. Tiaw nang dag-om oh. Mo ni dag-om sa kabuntagon guys.
Murag kabatuan. Ambot og ni abay kuha ning ako ang anak ato ning subayon. Sila uban na si Bert ani nanagat. Nauna lang si Alvin pag uli, guys. Silang tulo si Alex, si Berto og si Alvin. Si Aladdin wa man managat, guys, kay namanday man. Wa pa di ang labasiro, guys. Wa ko kay ba ning anaka unsay gidab, dagko ba o gagmay nga taga? Murag nahilom naman ang dagkong isda ron. Kaha tungod sa way paon. Awa day mamalangri, guys, namukot di ay. May ilang pukot. Wa day mamalangri. Igura po ko na isuwa. Ni ako ning bye-bye, guys, kay nagpainit. Kinanglan ang law sa to maintan sa buntag kay aron makaangkon siya og bitamina sa init sa adlaw, guys, kay importante man na. Kinahanglan gyud nga exercise daplin sa baybayon. Mao na ang pagabuhaton, guys, kay para dili kay ta masakit. Limang kalikay ng senior citizen mahirada man jud gumikan kay di na niya kaya, guys, ang pangbuswat-buswat og mga bugat nga butang. Sa di pa na ko tapuson ang maong video, guys. Shout out sa ako ang mga viewers, sa ako mga followers, Luzon, Visayas ug Mindanao. Kutob sa buton niining maong social media. Ug nagpasalamat ako ninyo, guys, sa way puas ninyong pag silip sa akong mga videos ug ako moingon, bye-bye.